unsa gid ba Ma'am Precious ang unsa may psychological explanation ma'am kalabot anang mga distracting na classroom decorations ma'am kanus abata makasulti nga distracting na para sa mga estudyante ang kanang mga decorations or mga visual aids Ma'am Precious. Yes, ma'am. I-clarify na to, ma'am, no, kay very wide manggod kaayo ang vocabulary nga ginagamit, no, pertaining to these materials. We have been a student before, ma'am. Dili gyud na siya tanan decoration. Nagyud na siya template, di ba, ma'am, na ay target topic, na ay activity. There's also a strategy, unya learning outcome, no? Kanang makitaan gid mo man bang uniform ang mga ginabutang sa classroom. There's really a purpose for it. However, I would assume, ma'am, no, nga before sila nakakama puging aning decision, daghan kay sila study nga gipang tan-aw na unsa di ay ang una. Unsa ang purpose sa mga materials nga naa dinha? Does it reflect sa student performance? Right? I mean, labi na ang kuan mama mo diretso na lang ko isa ka subject kaning mathematics, ma'am. Yes. No, for the longest time, ma'am, medyo sagad or like kanunay gid siya fluctuating ang performance sa mga students on this particular subject. Now, kung effective ang material nga ginabutang dinha, it should also have at least an impact dito sa learning competency sa mathematics. So kung dili na to makit-an, perhaps dili na-serve or dili enough ang materials nga naa dinha. Okay? Ikaduha, dili tanang materials nga mabutang updated or like limpyo gihapon, no? Kay usahay gwapo lang siya sa sinugdanan tapos kadugayan di na ma-maintain. Unya apilon pag yun na og limpyo sa mga students inig panahon nga kanang tingpang limpyo na maapil na sa ilahang jurisdiction ng mga limpyo ang mga decoration mag-maintain or pwede po siguro ganang dungagan or ilisan maapil sila og trabaho ana, which I think maka-reduce unta sa stress level both sa student o sa teacher nga wala na sila in mind ng mga ingana. No, dili ko against, ma'am, or bisa no sa mong observation, dili mi against nga tanggalon or i-maintain, but perhaps we are in the position of sige daw tan-awo na to unsa ang result ani sa learning competency sa mga bata. Number one, ma'am, kung mawala tong mga learning materials na siya, it will be more conducive for learning environment. Kay una sa tanan, mas mag-engage sila sa mga teachers. Mas makit-an ang focus nila diya sa mga teachers. I don't know pero ang attention sa mga bata karon, ma'am, kung mag-break time, most likely naa sa ilang peers or naa sa ilang cellphone. Pipila lang siguro kayo ang maghatag o mag-pay attention. Siguro tan-awon nila once in a while or no, so we'll have to make use of kanang teacher nga abilities gani nga dugay na pug kaayo siguro before sa ko ang time, ma'am, makaingon kog mo gyud na ano kay wala man tay cellphone sa una. The only or the resources that we can access is kung unsa ang learning ay i-share sa maestra diha sa classroom. So I think it's best time now nga ibalik na to and let the students learn or appreciate the new environment nga mas mahimo silang engage diha sa mga learning activities nila. And I think, ma'am, it's for the good reason or naanggid ni siya long-term effect, no? We'll just have to follow through. Tan-awon na to, no? And then perhaps pag-abot sa panahon nga mag-assessment ang mga bata and then makita na to nga mo manggigihapon itanggal or naa din na perhaps we'll have to make use of another strategy na sad. Okay. No, kay lisod pug kaayo og dili na to sulayan or tan-awon. Kay actually ang mga tao sa social media, hati akong paminaw sa ilaha. No, na mga maestra, ma'am, nalipay kay tungod if I'm not mistaken, ilaha po ba ng gasto, ma'am? Tama, ma'am. Oo. No, ilahan ng yes, ilahan ng paningkamot unya kuan pagid na murag dapat gid contest dapat na yung mga ingana. Napugay usahay, ma'am Precious kanang mga maestra, ma'am, nga mahilig bitaw Hello Kitty. Hello Kitty po na lang decoration, ma'am. Di ba? So kana siguro ang mga unnecessary. Kana siguro, di ba? Oo. Di ba, ma'am? Na yung mga ingana, mga extra gani, ma'am. Yes. Although, ma'am, we know na ang intention gid nimo ana is para may wow effect di ba pagsulod sa mga students. However, it does not
contribute again sa learning competencies sa mga bata. Exactly. Which is first hand mo gid ang giadto nila dinha nga makakat-on sila. So sa ato ba, Ma'am Precious, sakto ba ma'am nga atong ipanawagan directly sa mga teachers ma'am nga maoy advisor sa mga classrooms nga sila magbuot anang unsa ilang ipang-decorate diha or pang-plaster diha, no? So sa ilang siguro kay lisod man gud mo ingon ta ma'am og remove the unnecessary kay lahi-lahi magud tag panlantaw I think of having things unnecessary kay di man unnecessary sa kwa pwede man necessary sa imo, so siguro ato na lang i-direkta gyud sa mga teachers, no, na mag-decorate sa ilang classrooms na kato lang yung sakto lang. And tama tong imong gisulti ma'am, let's welcome this another method, no, nga mas hindi ay effective ning less distractions or less visuals, so basin mas makafocus sila. I believe mo pod na gitinguha siguro sa ato ang Vice President o DepEd Secretary. What do you think, Ma'am Precious? Yes, ma'am. No, actually, whenever there is a move sa mga learning institutions, naangyud na siya impact sa kanang performance sa mga estudyante. Di ba ma'am, naatay feeding program, naatay mga nagkalain-lain pang programa nga atong gibutang sa school-based because we were thinking that this can improve student performance. So perhaps this is just one of the many things that we've done before. It's just that it has been a long culture gani ma'am. Yes. Nahimo naman gud siyang kanang part sa school year nga maghatag ka magbutang kag learning, diba? Mag-decorate ka, magbutang ka, oo. And more or less gina-look forward siya sa mga maestra. Now kauban nga kanang how gani kay ma'am? Kanang kanunay gani ma-award, kanunay makuan. So as in kanang sulod mo sa ilang classroom ma'am, wala kuyawan ng classroom mo. Oy kanang siya gyud ang nalahi sa tanang mga classrooms, no mo? Di ba makaingon jud kag kuan ma'am, no? So dili pa siya secretary man ma'am kanang mas ma-observe gani. Di ba mag-observe man ng mga principal. Ay, yes. Sa dili pa ma-observe ma'am, wala na gwapo na kay score. Ay, grabe jud kaayo, no? So, di ba? Mapuna lang motivation pero wala siya nahaom dito sa imong ingon ma'am. Kulang pa siguro gid siya ma'am. So karon nakitaan siguro no sa mga officers nato na tanggalon daw nato ni nga ibalik nato karon ang focus sa maestra o sa mga bata. Yes po. No, ang magdala sa timon ang learners ug ang educators. And then in that way mas ma-measure gyud nato ang outcome before the end of the school year nga na-enjoy na-develop ug mas na-enhance ang ilahang learning nga ready na pud sila sa next level sa ilahang school year. I think ma'am no reaction naman gani sa tao pag napay bag-ong gihimo gani. Okay. No, pag di ba so mo ni ang mga normal reaction kay matingala sa tao gulay reaction ng mga tao. Matingala gid ta ana ma'am. Yes ma'am. Mas labaw na kuanta so this is the normal reaction that we hear and we see, and then we'll just go with the flow kay wala man kay mahimo, no? Kay naan naman na siya. Pero again ma'am, dili man gud himuon ang isa ka butang labi na kung dako kaayo og scope. Wala man kag DepEd, daghan kaayo na siya. No, so wala pud siguro gi survey ang tanan maestra karon. Basin kung mag-survey ta ma'am Michelle bago man ang Bernes sa tibok Pilipinas, makuratan ta nga hala 80% di nag-ingon nga giganahan sila. Masabaan lang yun ang 20%. Kalasab, no? Takaibaw, no? Di ba ma'am, I mean there are tendencies na nga ingana nga masabaan ang dili ka-agree or dili nila makita, no? And we respect that. Yes. However, we are doing this for the benefit of the learners. So let's try to embrace this new method, no, nga gihatag sa ato. And malay mo ma'am, di ba? Mas ma-improve ang learning competency sa mga bata. Diba? It does not necessarily ma'am pasabot nga less has no learning at all, no? Right. Kay tungod ang mga bata manggod ang maghatag sa mag-feel sa classroom. Sila ang puno bitaw sa experience diha sa classroom. Yes, ma'am. Salamat kay ma'am for enlightening us ani nga hisgutanan sa psychological nga explanation, ma'am, no? Kay mabutan ang uban nag-advocate sila og minimalism
tungod kay kaning minimal Yes. lang dili kayo siya kanang sasaw bitaghanag mga kuan ay bisan na even in creatives like layout no kanang mga designing. So the less o the simpler the better no. So kung daghan kay mga anik-anik mamurag libog na kayo. So kana pod siguro ang konsepto nga gusto natong and tama to i-inject karon. So ato lang sa ning i-welcome sa ani ato sa paabuton sa epekto ani. Thank you kaayo Yes. Ma'am Precious. Salamat gid kay Ma'am sa imuhang precious time ma'am. Thank you po until next time. Thank you, Ma'am Michelle, and God bless po. Salamat kayo si Ma'am Precious Manliguez mga kasama sa mental health consultant.